Isda, barato ra ang kilo. Palit na mo sa akong isda. Barato ra ang kilo. Palit. Oy, boss, mali ka kag isda? Wa ganun ka to? Isda ganino. Mangutana pag yun. Asa ato si William ha? Kitaan ko lang to ron. Impas yun sa kuha. Giilan niya akong manghod. Oy, siguro mapahit-panitan ko to, makitaan ko to. Taon sana ako tuloy kay kabalo jud ko nga dito tiglaag. Atis na as anju oh. Tay ko ani niya ako benggisan niya manguntun nga agi. Di ko magdugay gani. William, gawas na diha kay kabalo ko dili ka galaag. Atis sa anju trap mo diri abay. Uy, taploy. Isda, barato ra ang kilo. Palit na mo sa akong isda. Isda, barato ra ang kilo. Palit na mo sa akong isda. Oy, boss, mali ka kag isda? Wa ganun ka to? Isda ganino. Mangutana pag yun. Sabada, nya asa may isda nimo? Wa kabalo nga online na ang baligya sa isda ron. Nya boss, asa man ako makuha ang isda ug palit to? Pastilan ay kabalaka si Udi ta diri bayad lang kadaan sa kuha. Naman may rider nga mo deliver sa inyo ha. Yaw na diron boss no? Nya usa man mo palit ka? Ay wala boss, nangutana ra ko. Piste man ning tawanan ni kalas-kalas ruglaway eh. Palit na mo sa akong isda. Yati kay dugay ko. Palit na mo sa akong isda. Isa mo speaker. Kapaploy gani ba? Isda mo diha, isda. Barato ra ang kilo. Palit na mo sa akong isda. Yay ka. Taras William mo, nakunsa ka na diha. Kaysa markumpanya mo sila ni Paplo yung negosyo. At tuon ako ni Bing. Oy, kay William! Ay, Jo, kamunday na, kumusta? Kumusta bitaw? Gitripan mo kong manghod ba? Tripan wala Jo ay. Dikati ka ramang gutugod ako mo tugi kapital yang 100. Sige kapital. Unsa man negosyo nimo? Aw, negosyo. Kani god isda gino kadug bitaw ka sigsagis paploy. Oh, unsa man us Paploy day? Aw, kumpanya gud mig isdaan Jo ay. Oh, mo ba? Nya karon kwarta na day ka. Aw, patara pud ka Jo, mailisan na kita katong ikuha na kasi manghod. Oh, sige, hatag na sa kuwabi. Sige, kanina lang kung hatag sa mga Jo kay dako kanina income isdaan. Ulan isdaan na. Kini. Oh, kana ha? Salamat tani. Isuro ipila ng tingin Pablo niya, isuro dito. sige. Dako kay kwarta na. Wala ko utang si Ma. Wala na, pwede ta. Sige, hinay ko diri Jo. Okay, dili po ko. Saan to speaker ako diri Isda mo diha. Ayay ka. Pag na nagkuha to Palit na mo sa isda. Barato ra ang kilo. Palit na mo sa akong isda. Ay, ate, kay ikaw din nagkuha sa akong speaker ha? Sinakuha na. Ihatag mo ni William. Oh, kailana. Nangirgani ko gibutang na ko na sa yuta niya pagbalik na ko nawa na. Naisahan na po ni William. Yati niya tawahan na to. Ambi na. Di magtiwas mo pamaligya. Isda mo diha, isda. Barato ra ang kilo.